Kana nila. Oo, niya mo umaabot Kaya wala man nahimo kay anak ni Mayor Aljan sa Kung taas ng butang. Oh, busy na po niya. Tara na mahal si Mayor Aljan Diamante. Daghang salamat Manoy, Mayor Aljan Diamante, atong muni atong amahan sa tawag yung amahan sa lungsod. Ikaduhang amahan sa mong pamilya. Dahil wala naman si Papa, pero giisip kinamusin niya siyang amahan. Konsihal Fredo, kanina ito Vice President. Karon konsihal na. Si Kapodi ato Vice President, no? So, nagkalaom ang amuang ang gibuhat, seryoso kanunay, no? Na para gyud sa tanan. Na matag-usaw sa atong mga kabaranggayan na ang respeto sa namunuan kay kami na man sa damong respeto ngadto sa tagsa. Muna nga nakuha na nato ang kanang award na Best Municipal Police Station sa Tibok Region. Nya ang number one nga criteria diya ang peace and order. Mao na nga ang atong mga pulis bisag mga tos bukid pwede lang usado ha? Kasi peaceful man kayo, no? Nya, naaman tayo pagsalig. Ato sa mga kaiksunan, doon ay mga pagsalig sa uniform personnel. Sa unang panahon, kami 1980s, nagnimuagi, bili lang tayo misa. So, sayod ko nga atong mga kaiksunan, kamo, no? Kami, dako kami pasalamat ninyo. Ngano? Kamo mo'y among kauban sa pag-ugmad kung unsa karon ang lungsod sa Tuburan. So atong pakpakan to tagsa-tagsa kagalingon. Salamat yun kay ninyo. Dako kinamong pasalamat nga datong panahon na ibaw ko, no? Sa gistorya bitaw dito ni atong isa ka barangay manager nagiingon sa una tiunan pa sila, no? Kaya mo ikapabot sa inyo ha. Sa among kuan sa tibok lungsod sa Tuburan karong 2025. Sa pagtrabaho o pagserbisyo ana gina sa tibok lungsod sa Tuburan walay pagkakukaluya. So wa say kukaluya kanang pangga ninyo hinaot sa wa sa kukaluya nga mosuporta kanunay sa atong administrasyon. Daghang kay salamat o may buta. Salamat jud kayo. Kung patrabahoon, may kay kung patrabaho. Siguro kani si akong anak man ni siya. Maabot ang panahon nga may nagsisid siyang istorya karon para arang pa siguro. Ato nagaang panahon sa Engineer City. City ni siya kay Christian Daniel man, no? Ay buntag ba dahil? Kulba man dahil wa man dyan ko naliwat sa mga mahanok sa akong angkon ng may kayo musturya sa tubangan. Gamay na kayo ni isa ka oras na wali. Una kay magpasalamat ko sa inyo sa inyong suporta nga yung gihatag sa akong amahan sa akong mga angkol gikan pa 2010 hangtod karon. Salamat kayo. Kanang tinuod man yun nga kanang di wa man kay ko gamay naman yun kaya ako ang na-experience sa Kalisod na pila pa wida dato na gikuha mi ni Papa mga 7-8 years old ko gikuha mi padong Cagayan dato din na nahaya-haya mong kinabuhi. So most sa tibok doon ako kinabuhi medyo hayahay doon kaya akong kinabuhi. Pero katong mga experience daw atong bata pa ko nag-eskwela ako kapangkalan, daycare. So kung ang una-una Japon bisa na papasalamaton jud mi nga nami karon pero katong sa una mong giagi is dili jud lisod. So di jud to nang ulimtan tabaw na sa ang gibuhat sa mong amahan. So ako lang ipasalig sa inyo ha nga sa kung sa akong nakita sa akong amahan kung sa iyang pagpadako sa amuan o kanil po sa mga angkol inyo pong matuwa. So panutaw nga paningkamutan doon ako nga gisalig man doon sa akong amahan nga ako'y mo lingkod sunod tuig. So paningkamutan doon ako nga kung sa inyong nakitaan sa iya ha, kung sa iyang pagdumala sa inyo ha, maura Japon inyong masinati sa kuan. So paningkamutan ako na Thank you. Salamat kayo.
So, tawagan na ako si Sidi. Pag-request ni Uncle ni mo, na solusyon niya. Pagpahimo sa engineering niya o ka ng program of works. Ni ay atong amigo din. Mga itag 20 million para sa kalsada dito sa Kuan. Ay 50 million din sa ni Senador para dito sa Kuan. Para next year. Susunod sa 26, 27, 28, na ang integrasya na, di ba? Kaya naman ta dito, baka tuy-tuy naman daw. When ask ko, na ako ko dire, yan si Vice na ako dire, dili kayo eh. Kailangan mo sa Vice na siya amigo. Kudakan sa mga amigo. So kada ka mga amigo, mag-commit man na, pero di man na pwede naada yun. Apil pa ba yung nas budget list, national, ang kanang itawag laga, General Appropriations Act, no? Balaod na siya, dito na i-apil. So muna karon mas makapokus ko. Nga, si Engineer City, suportado pag ini siya mga igsuon. Yung ate, siya mga Tyron, no? So, munang, makaimo ko nga, kini sila, lahi na ni sila nga, lahi na ilang pamaagi, no? Moderno na pamaagi. So, maadap ta. Kaya kita kaya kasapot ba nila na pag-ulay ko ng kamaon ng Facebook. Kung sila na sila na yung mga apps para ilaw, sa panadihela, maka-access sila na, moderno kayo. Niya karoon, paduman na dito. So, kanya maka-assure sa mo nga, si CD, ang lifestyle ni CD, simple na kayo siya. No? Ako mga anak, yung mga anak na mo, ako mga simple na kayo, dili para sa uban nga, arte, dili mo kaon, dili mga nindot ng mga restaurant. Kaya sa kaon na karinderya, kaon likutan, kaon buwad, no? Kaya simple naman ang kinabuhi.